Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalay ko ng Diyos magpanalangin sa matag usa. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, o dili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, welcome sa itong programa ng Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalay ko ng Diyos nga magpanalangin na usab sa matag usa. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Dios, naamo kanunay sa kadaugan o kadasig sa atong pagpangalagad sa Dios. Atong hinumduman mga igsoon nga nagmalampuson ta tungod na sa pagkamaayos sa atong buhi nga Dios. Nagmadaugon ta tungod na sa pag-uban sa Ginoo. Ug dili nato kalimtan ang pagpasalamat pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita agi pag-abli o pagsugod sa itong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Akong gihangyo ang tag-usa sa pag-ampo nga tos Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa kadaugan. Nagpasalamat usab kami sa imuhang pagpanalipod kanamo. Gikan sa among pagbangon kaganinang buntag hangtod nining taknaan, nabati namo ang imong protection. Nabati namo Dios ang imong pag-uban, ang imong pagpanalipod, ang imuhang pag-atiman sa matag usa. Imo kaming giatiman bisan gani sa imong mga pulong kanunay mo kaming giandam aron mahimong takus-angayan sa imong panalangin sumala sa imong isa sa balang kasulatan. Niana sab kami amahan aron sa pag-uban sa imong mga pulong, pagpamati ug pagkat-on sa imong mga mensahe. Ang imong mga pulong may buhatod kanamo sa kadaugan ngadto kinabuhing walay katapusan sumala sa imong gipadayag sa matag usa. Salamat o Dios nga imo na usab kaming panalanginan sa mga mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Thank you so much Lord sa mga alagad nimo o Dios nga imong gipadala nimong programa nga maoy maghatod og mga mensahe sa matag usa namo kakasingkasan. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo. Paday ka magadihog sa matag usa nimo ka mga alagad nga imong gipadala aron sa pagsangyaw sa imong mga pulong, pagdasi Ginoo sa matag usa ug paghatag paglaom og ugma sa pagpadayon namo sa pag-alagad kanimo. I declare blessing sa matag usa. Dihog kagikan kanimo samtang sila maghatod og mga mensahe. Amahan padayon ka o Dios nga magapanalangin. Panalangin karon ang imong makatawhan nga nagsunod ni nimong programa pinaagi sa FM Station 101.3 og sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up ni nimong programa. Even Lord ang FM station Lantapan. Padayon ka o Dios mag-bless Ginoo. Dalaygon ka nga Dios nga mga panalangin kanamo. Ining takna, I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios sa matag usa. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Good evening sa matag usa mga kaigsonan. Kumusta mo nining sayo sa kagabion? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa mayong panglawas. Naamo kanunay mga kaigsonan sa kadasig kalinaw nga gikan sa Dios nga atong gilagalan. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsonan, ako tamong ihatag sa ato ang mga bisita. Nagikan pag yun sila sa Cavite, ang atong igsuon nga followers, listener, nagikan po sa Panabo o niya gikan sa Manila, makig-uban sa atong programa. Sila magtimon sa ato ang programa, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko with Sister Gingging Sempron o ni Pastor Ilse Candelario. Mga alagad sa Ginoo mga kigsunan nga gipadala ni ini nga atong programa aron maghisgot sa pagkamaayos Ginoo. Ato silang i-welcome Sister Gingging, maayong gabi og si Pastor Ilse Candelario. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa.
Okay, maayong gabi kanatong tanan, mga igsuon ko sa Ginoo. So, salamat sa Ginoo sa matag usa, no? Salamat gyud sa Ginoo sa higayon nga gihatag sa matag usa kanato. So, dako akong pagpasalamat sa atong buhi nga Dios unang-una nga wag ko mag-expect mga igsuon nga maabot ko ining lugar. So, salamat sa pag-welcome sa atong igsuon sa Ginoo, Pastor Gideon Candelario. O sa atong Shining Eve 1.1 101.3. Yan. So welcome po ang lahat. At ito po kauban ko po ang natong igsuon nga taga Davao din si Sister Ging. Yan. Isa po siya sa atong mga listener din sa Shine FM. Igsuon na to sa pagtuo. Amen. Mag-testify po siya mga igsuon sa kamaayo sa atong Ginoo. Kita na sayod mga igsuon nga ang utsag-usa kanato gipanalanginan, giamuma sa atong Dios nga Amahan. So tungod sa iyang kamaayo, sa iyang gugma kanato mga igsuon, mao nga ani kita karon nagauban-uban niining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. So salamat sa Dios ato kining buhaton para gyud sa iyang kaymayaan, para sa iyang gingharian. Kay kitang tanan mga igsoon iyang gigugma, iyang gitagaan og kaluwasan aron kita makaangkon sa gingharian nga iyang giandam didto sa bag-ong langit o bag-ong lupa. So welcome ang lahat mga followers even sa FB Live, sa bawat station natin. Okay, so na ay basahon na to na mga greetings. So maayong gabi sa tanan. Muli maayong gabi kanatong tanan. Okay, so naatay basahon mga igsoon sa atong mga comment sa atong FB Live. Liingon diri nga sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Sa buhat ni kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanabog na sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Muli, maayong gabi ikanatong tanan. So, kauban na to mga igsuon ng atong igsuon si Sister Ging. So, kumusta ho na to? Ang atong igsuon, kumusta Sister Ging sa imong pag-aridiri, kumusta imong biyahe? Ang Ginoo kanunay nag-uban, kumusta ho nato unsa iyang maistorya, no? Maayong gabi sa tanan sa akong mga kaisunan din nga nagsayod ko nga adunay nagulat sa amo ang pagduyog sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa akong pagbiyahe gikan Davao so Manila, galigon ang Diyos sa akong kinabuhi maski adunay mga pagsulay nga miabot sa akong kinabuhi, pero
tungod sa dako sa gugma sa Ginoo nga mo'y nagpaswabi gud sa akong kasing-kasing mga igsoon. Miabot ko dinhi sa lugar ni Pastor Gideon tungod kana sa gugma sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Indot gyud kaayo ang gugma sa Ginoo. Amen. Kay maghatod gyud bisan asa man, bisan unsa ka layo, no? Tinuod Sister Ging, pirtiging layo ada ining lugar. Parting layo. So, first time po nako nga makaari dire ini nga lugar. So experience ko nako nga mag-angat sa bungtod nga dugay yung maabot, no? Pero tungod lagi sa gugma sa Ginoo, no? Sa iyahang mga gihimo kanato nga mga testimono sa atong kinabuhi tungod sa kamaayo sa Ginoo. Amen. No? Kitang tanan mga igsoon na agitay testimonya tungod ko na sa kamaayo sa atong Ginoo. Mao nay gistorya ni Sister Ging tungod lagi sa gugma sa Ginoo nay argi siya diri. So unsa pa man ang ato ikastorya Sister Ging, basi na kay batiin, no? Na kay kumustahon sa atong mga naminaw diha, mga followers, no? Ay naagyod ko bati. Akong ginakumusta ang akong mga classmate sa basic pastoral nga nasayod ko nga nananamod ninha mao gyud na inyong gipaabot nga inyo na jud kong makita maski dinhi lang sa live, pero maabot yun ang panahon mga igsoon nga magkita ay ragita sa personal sama karon nga wala jud na ko mag-expect na moabot ko dinhing dapita nga parte gyud daing layo pero walay kahadlok maski ako ra isa padulong dinhi pero nasayod ko mga igsoon nga gikuyugan ko sa atong buhi nga Dios. Amen. Tinuod ka na Sister Ging. Bisan ako wa po ko magtuo nga makaabot ining lugar, no? Kay kabiti ra gid ang ako wa jud ko magtuo pero tungod sa siguro plano gid sa Ginoo nga makauban og makaabot kining lugar kay maka-attend pug ko sa buluhaton pagpasalamat sa atong buhi nga Dios ining lugar. Maubitaw po na hinungdan nga ani kami, no? Kay og suroy-suroy ra gyud mga igsoon para nako dili gyud kaayo worth it, no? Pero tungod sa bulaton sa Ginoo, pagpasalamat sa Ginoo, pirtig yung baga mahalagang mahalaga. So salamat sa atong Ginoo. Yes, no? Amen. Dalaygon ang Dios sa matag usakan nato nga karon gabi una nga ana adiha karon naglantaw sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko nga ang Ginoong magauban kanato kanunay ug magapanalangin sa atong kinabuhi ug maglig-on sa atong matag kinabuhi. Kung adun nami mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi mga igsuon ko sa Ginoo dili gyud ta magpa-apektuan ng mga pagsulay kay ang Ginoo na magauban jud nato sa kanunay sa atong kinabuhi. Lahutay lang kita mga igsoon kay sa ako lang kinabuhi dili ko maingon nga dugay nako sa pagkakristohanon ato yung matawag nga bag-o pa lang jud ko sa akong pagkakristohanon. Sa una, dili moingon ko dayon nga Kristohanon nako kaya nga akong kung pagsabot kung nabautismohan nako, Kristohanon nako. Pero abi ng mga igsoon asa nako nasabtan ang tanan ng bilang Kristohanon kung wala ko gidala sa Ginoo sa pulong mo kinabuhi ko wala na ko nasabtan kung unsa daay ang Kristohanon. Kay ang Kristohanon mga igsuon ko dili de ta matawag ni anak ko ang atong kinaiya wala mautro ako ko gihangkay kumuklim Kristohanon ko pero ang akong kinaiya wala na haom kang Kristo. So dalaygon ng Dios sa akong kinabuhi nga adunay gipadala ang Ginoo sa akong kinabuhi para didto ko madisiplina sa ako ang pagkatao. Salamat kaayo sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios mga igsoon. So dili pa ulahay ang tanan kung aduna makitay kalapasan o nasipyat sa ato ang pangpangalagad sa atong Ginoong buhi nga Dios aduna pay panahon.
Dili na to sayangan ang panahon, mga igsoon ko. Mintras aniya pa kita sa kalibutan, magpagamit kita sa Ginoo o ato silang alagaran, atong buhi nga Dios nga may tag-iya sa tanan, tag-iya sa atong kinabuhi. Kay kung wala siya, wala kita'y mahimo. Maski unsa na tong pagpaningkamot, mga igsoon ko sa Ginoo. Kung ang atong sentro perminti lang sa atong sa kalibutan lang material, magsigil lang tag sugod sa uno. Dili jud ta makalahutay. Pero kung ang atong sentro mao ang atong buhi nga Dios, kana mga igsoon, adunay kalampusan ang atong pangandoy sa atong kinabuhi. Amen. Tinuod gina, sister. Tinuod gina. Amen. No? Kaya ang kitang tao gud mga igsoon, no, sister, naamagod sa kasulatan, no, sa Mateo 4:4 nga kitang tao di kita mabuhi sa panlamang. Amen. Mabuhi kita pinaagi usab sa mga pulong nga magagikan sa baba sa Ginoo. Amen. Mauna nga kinahanglan nga ato gingahinan ang pulong sa Ginoo. Mabitaw na atay programa pulong mo kinabuhi ko. Kaya tinuod, no, ang pulong sa Ginoo maogoy maghatod sa atong kinabuhi. No, nganuman kinabuhing dayon, nganuman kung tungod sa pulong sa Ginoo kita mga igsuon na ay kabaguhan. Amen. Oh, di ba, sister? Amen. Sa testimony ni Sister Jing na tungod sa pulong sa Ginoo, no, siyag na agi kabaguhan. Amen. No, ang tinuod nga mga anak sa Ginoo na agi pagkabago. Pagkabago sa atong dating pagkatao, no, sa atong kinabuhi kaniadto, no. Halimbawa, kaniadto ay mainitin ang atong mga ulo, di ba? No, dali tang masuko, di ta kapailob, no. Pero karon, Sister Jing, sa grasya sa Ginoo, Amen. no, Hallelujah. ang pagpaubsanon, na ang pagmahalutayon, no. Bisan gani, no, ining lugaran na layo gyud, no. Pero tungod sa gugma, tungod kay bag-uta sa Ginoo, gigugma nato ang iyang pulong. Maubitaw nga ang Ginoo mangyud unang nahigugma nato, Sister Jing, no. Amen. Maubitaw nga naay feeling na mahigugma kay gikan man gina niya, no. Giluwas ta niya tungod sa iyang dakong gugma kanato, no. So salamat sa atong buhi nga Dios. Kanidi ay so adto na ta sa mga greetings. Salamat sa mga nagpadala sa ilang mga greetings ining kagabhion. Ato kining pagabasahon. Welcome kay Jose Garcia Librero. Ingon siya, good morning, Pastor. Good evening pala. Okay, good evening, Pastor. Maayong gabi diha. Sis, maayong gabi. Ingon usab si Sis Jose. Jose Gracia. Good evening, Pastor. Gikang kinikang Jusa Gracia Lebrero. May gabi ikan ni Moses o kang Rose Bercasio. Hello, Pastor. Good evening. Kang Paps Dilon Garcis, mayong gabi kaninyo Pastor Gideon, Pastor Rael C. Candelario, Edanyo Ogasis Gingging. Hello, Pastor Dilon. Hello, may gabi isad. Paps Dilon Garcis, kang Janice and Yula, magandang gabi po, Pastor, at sa lahat. Gikang kang Kimberly Inobula Riza, hello po. Good evening. Kang Janice and Yula, pa-request po ako ng worship song, Goodness of God. Thank you po, Pastor. Pero kining goodness, morag, translate na to di Bisaya. Okay? Kang Charlie, Gamika Apatan, have a blessed evening. Kang GPC Santiago, good evening, Pastor. Og sa tanan nimong mga bisita diha, Pastor, please i-appeal ko kay Gina kamahalan prayers para sa iyang therapy og kay Adonis Santiago og kang Santiago nga mga anak nako unta ang Ginoo magauban ka namong tanan og katong
kanatong tanan nga mga Kristohanon, Pastor, salamat. Request ko, gaksaka. Sister. Next, Saldi Tano, maayong gabi. Pas, og sa tanang naglantaw. Maayong gabi isad. Ebni Elvin Singgit Velia Gantor. Good evening, Pastor. Watching in Manjuyud. Manhuyud, sorry. Kang Paps Jelon Garcis, again. May gabi. Albert Palomar, may gabi, Pastor Gideon. Happy birthday, Pastor. More birthdays to come, and Diyos maghatag dugang kaalam nga langit nun. Request ko song tig pamaagi. Okay, so salamat Sister Ging sa greetings sa pagbasa. Ug basahon pa pod usab nato, daghan pa nga nagpadala sa ilang mga mensahe. Gikan kini ni Ma'am May Medalyo. Ingon si Ma'am May, happy birthday Pastor. Ayan. Happy birthday sa atong igsuon, Pastor Gideon Candelario. Sa Dios ang himaya. Og niingon usab si Ezekiel Reniel Lapornena. Niingon isa, maayong gabi, Pastora. Maayong gabi diha. Sir, maayong gabi ikanatong tanan. Og nausab ang gipaabot ni Sis Juliet Valenzuela. Niingon siya, nag-share siya sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pag-share mo, Sister. Ingon siya diri. Amen. Mateo 4:4. Niingon siya diri, ang pagkaon nga gikan sa baba sa Dios maghatag kanato kabag-uhan. Amen. Tinuod gina, Sister. Kay sa akong kinabuhi, tinuod nga og wala gyud ko kadungog, wa gyud ko ka ambit sa pulong sa Ginoo, wa pud ko'y kabaguhan. Salamat sa atong buhi nga Dios, sa iyang mga pulong. Nanian na usab atong basahon, gikan kini nga greetings sa atong igsoon, si Surya Jane. Si Surya Jane gikan sa Tanhay City. Nasaid ko nga siya ay isang estudyante. Ingon siya nga, good evening kaninyo diha, Pastora Elsie. Kumusta naman mo diha? God bless sa inyong kinabuhi. Amen. Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud kaayo sa grasya sa Ginoo, Sister. See you sa next week and hapunta sa Negros Oriental. Okay, so padayon ta sa pagbasa sa uban pa nga mga greetings. So ihatag na ko kay Sis Ging. Maayong gabi sa inyong tanan, galing kang Sir Bernardino Hinalaso, gikan kang Gregorio Kiring. Maayong gabi, Pastor. Happy birthday, happy anniversary sa pulong mo kinabuhi ko. Malipay ming tanan, nagtanaw og namati ninyo diha. Watching from Hinunangan, Southern Leyte. Gikan usab ni Ibilin Sirapin, ingon siya, maayong gabiin ninyo diha. Maayong gabi diha, Sister. Munay kang maayong Gikan sa ni Ma'am Susana, niingon siya diri, maayong gabi, Pastor Gideon, Pastora Elsie, og Sister Ging. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Maayong gabi diha, Sister. Watching Rose Datuon. Welcome, Ma'am Rose Datuon. Okay, so padayon ta mga igsoon.
Gikan kini sa kong anak, haleluya, dalaygon ng Diyos nga nagsunod sa tong programa karong gabion anak. May gabi din na sa Davao, sa Mabuhay Pakipado District, Davao City. Ingon siya din, hello ma, nakaabot na jud ka diha ila ni pastor sa personal na jud, nakita yun nimo si pastor. Hallelujah, dalaygon ang Dios nak nga nagauban o nagapanalangin kanatong tanan. Kay ikaw mismo nak nasayod gud ka nga mao gyud niya akong gipangandog sa akong kinabuhi. I hope na ang Ginoo magauban diha kanimo. Sukugikan sa mapagsulay. Okay, dito na usab kita sa atong basahon diri kay gikan kini kay Ezekiel Riniel. Ingon siya watching from Lagundingan, Barangay Lapad, Lagundihang. So, welcome, sir. Ingon usab diri, Rose Bercasio. Ingon siya, Pastor, happy birthday sa iyo. God bless you always. Birthday po ni Pastor Gideon Candelario ining adlaw. So salamat sa Dios sa pagkamaayo gyud sa iyang katawhan. Gitong Camelo Sabruso, happy birthday Pastor Gideon, and God will bless you more. Kang Sherwin Amon Chuser, may gabi. Okay, so gikan ni Ma'am Susana, ingon siya diri, happy birthday Pastor Gideon. God bless you more abundantly. Amen. Gikan kay Sir Piolo, ingon siya diri, happy birthday Pastor Gideon. Request song Makalangit ang Gugma Mo by MG Flores. Okay? So, na-request si Sir Piolo. Title, Makalangit ang Gugma Mo. So, ulaton na nato na, Sir Piolo, ato nang ipasulod sa atong live. Salamat sa imong pag-request sa kanta Awit Makalangit. Gikan kang Susan Pablio, may gabi Pastor Gideon, kang Pastora Elsie, o kay Sister Gingging, dalaygon ang atong buhi nga Dios, dalaygon ang buhi nga Dios Sister Susana. Kumusta ka din ha sa Thailand, sis? Magkita-kita rata. Pohon. Galing kay Mamuel Celine, ingon siya, amen, amen. Okay, so kay Sir Rimmel Yungot, good evening mga pastora watching from Dumaguete. God bless. Amen. From Dumaguete. Salamat sa Ginoo. Thank you, Lord. From Salumi Mascarenas, mayong gabi Pastora Derisa Loon Bohol ni mayong gabi ikan nimo diha ma'am. Gikan kay Ma'am Jocelyn, ingon siya diri, happy birthday Pastor. Nawa tagaan ka taas og kinabuhi. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios. Salamat sa inyong mga greetings o pagpaabot, mensahe, request, awit makalangit. Salamat sa inyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin sumatok usa. From Elena sis, hello mga sis og Pastor Gideon, maayong gabi ninyong tanan din ha, og sa tanan mga viewers og nagsunod ang pulong mo kinabuhi ko. Wow, dalaygon ng Dios sa inyong mga kinabuhi, nakaabot na jud mo diha. Og nalipay ako kaayo nga nagtan-aw sa inyong duha, watching from Davao City. Hello sis Elena, may gabi din ha sis. Amen. Salamat sa Ginoo.
Ani usab ang mensahe ni Sir Emilio Kabugos. Ingon siya, Pastor, happy birthday. God bless to all. From Elisis na greetings from Elina. Happy birthday, Pastor Gideon. Ang Diyos magadugang panalangin sa imong kinabuhi, Pastor. Love you, Pastor. We the love the Lord. God bless us all. Amen. Dalagon ang Diyos sa atong mga kinabuhi, Sis Elena. Gikan kay Sir Edgar, ingon siya, maayong gabi ninyong tanan. Maayong gabi diha, Sir. Gikan kay Sir Ilbar Bilones, Pastor, happy birthday. Watching from Himalalod. O Diyos, wasama kanimo. Ang atong oras di ay mga igsoon. Oras nato karon ay 7:58 ng gabi. So, maayong gabi ka natong tanan. No? March 4. 2025. Salamat sa mga nagpaabot o greetings kay Pastor Gideon Candelario. Ni arapod siya diri sa akong kiliran. Nagapaminaw kanatong tanan. Nagapaminaw sa inyong mga greetings. Ang Dios mapuri, ang Ginoo ang mataas sa atong kinabuhi. Salamat sa atong buhay nga Dios. So sa mga ni-request og awit, ato ra ng tagaag pagtagad mga igsoon ko. Hulat-hulata ra na ninyo, ipasunod na naton. So daghan pa mga nagpadala og mensahe. Ato kining tagaan pagtagad ni Ma'am Rosalia Morila. Ingon siya, maayong gabi diha Pastor, happy birthday Pastor, God bless. Salamat Ma'am Rosalia sa imong greeting. Gikan kay Ma'am Risa Midrano, happy birthday Pastor Gideon. Hope tagaan ka pa ni Lord taas ng kinabuhi ug maayong lawas matag adlaw. God bless more Pastor. Salamat sa Ginoo. Ani ara diri sa among kiliran si Pastor Gideon. So unsa pa ang greeting diha sis? Doon na dinhi from Ebonisa Kia. Prayer request Pastor Gideon, please help me to pray for this coming March 23, 2025 ay taking board exam. Ang Ginoo magauban kanimo ma'am sa imong exam nga maabot karong March 23. Ang Ginoo magapanalangin nga makapasar ka sa imong board exam. Amen. Ato ning iuban sa pagampo ang iyang umabot nga exam March 23. Ato ra gyung hinumduman mga igsoon nga atong isalig sa Dios ang tanan. Ang Ginoo motubag sa atong mga pagampo. Mga igsoon kay kita iya gyung gigugma, iyang gitagaan og kaluwasan mga igsoon. Wala ka ni hunong nagalihok dili
ingon dire mensahe gikan ni Ningki Lim. Have a blessed evening ninyo tanan diha Pastor Gideon, Pastora Elsie og Sis Ging. Happy birthday Pastor Gideon. Request ko awit Makalangit Labud. Okay. Ato ra po nang tagag pagtagad. Brother, ang imong request Makalangit. Title Labud. God bless us all. Amen. Wala ko man makita, ikaw nagalihok. Wala ko man mapanig, From ikaw nagalihok. Lorena Traya, good evening, Pastor. Happy birthday. From Cheryl Me, Labiner, blessed evening sa tanan. Tig paminaw, hallelujah. Labi na kay Pastor Gideon Candelario. Amen. Galing kay Sir Alex Ganso. Mga pastora, kaabot yun mo sa among kanunay nga paminawon nga programa, Watching from Bohol. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios, kapatid Alex. Salamat sa iyon nga iyang gihatag ka namo nga makaabot ining lugar ug magkita-kita ta sa programa Pulong Mo Kinabuhi. Kumusta? Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan diha sa Tagabuhol. Nagkapabuhan, Diyos sa milagro, matinunan ang lahat sa kaligid. O Diyos, wasama kanimo. From Napoleon Romano Dinglasa, good PM Diels. Para kanimo ni Pastora, musta nandyan og ni Pastor Gideon, salamat sa Dios diha na anak ka na dyan. Salamat sa greetings nimo Agsa. Kumusta nang diha tanan og sa akong mga igsoon diha sa Cavite. Sa akong mga tanang pag-umangkon, ang Ginoo mag-uban kanatong tanan. Amen. Ningon usab diri gikan sa mensahe gikan sa ni Sir Elbar. Ingon siya, salamat Pastor, makadungog na sab ko sa pulong sa Ginoo karon. Karon pa ko makalod. Ayun gabi na Pastor, taga Banog ni sa Himalalod. Himalalod. Maayong gabi sa tanan mga taga Himalalod. God bless sa inyong tanan. Kung sala kapakiasa nagmataugon ka kay gibayran mo ako. Gikan kay Sir Noel watching here in Bindoy. Maayong gabi sa tanan mga taga Bindoy diha. Ingon siya, happy birthday Pastor Gideon. God bless us all. Sa gugma mo Jesus, pagkatahog sa gugma mo Jesus. Matod pa diri ni Sister Susana Pablio na lipay ko gatan-aw nga naa ka diha sis Gingging. Si Sister Nars naabot na ba? Sis murag karon siguro siya mo amigikan siya ganina. Wala po ko kabalo ko kay nagbarko raman siya. Basin og unya pas maabot or ugma ba sa buntag. Kay magchatra daw siya sa ko. Wala pa siya naabot sis. Ang handong malasad ako ngagugma mo. Amen. So, gikan usab ni Bernadetta. Ingon siya, maayong gabi diha Pastora Elsie og kanimo sis Gingging. Request ko og prayer Pastora sa akong brother-in-law na si Ginaro Bidanyo. Schedule niya po sa Friday sa iyang operasyon sa tungol po Dalaygon. Dalaygon ang buhi nga Dios. So ato nang dadon sis sa pag-ampo ang imong brother nga operahan tungod sa tungol. Ang pangalan Ginaro Bindanyo.
From Nicanor Sodaria, good evening mga pastora. Good evening sir. From Leonida Carpenter Danggangon, maayong gabi sister. From Jinsan, maayong gabi din ha sa taga Jinsan. Kumusta na mo din ha mga igsoon ko sa Ginoo? Kamo pagapadalangin na ang Ginoo nagauban kanyo kanon. Okay, so gikan kay Ma'am Leonida Carpio. Ingon siya maayong gabi sister from Jinsan. Maayong gabi sa tanang taga Jinsan diha. Welcome sa atong programa Pulong Mo Kinabuhi Ko. So ang atong oras mga igsoon ay nasa 8:07 na ng gabi. So siguro time na upang mag-start no sa atong programa sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Ug sa dili pa mga igsoon, siguro ko kaning atong sister no napo siya i-share sa inyong testimony pa sa iyang kinabuhi, dagdag testimony sa iyang kinabuhi tungod sa kamaayo sa Ginoo. So ato kining paminawon ang iyang testimony tungod sa kamaayo sa Ginoo ug pagkahuman nini atong tagaan pagtagad ang pulong sa Ginoo. Nagauluhan kini ang tinuod nga gugma. Ihatag nako ang panahon ni Sister Jing. Dalaygon ang Diyos sa atong matag usa nga matag kinabuhi mga igsoon ko. Aduna ko'y testimony sa akong kinabuhi. Kaniadto sa pagkakaron kung giunsa ko pagbag-o sa atong buhi nga Diyos. Kaniadto mga igsoon, as a OFW, 16 years ko sa Saudi. Ang akong edad ato na apas sa mga 30 years old. Na ako'y anak tulo. Pag may pa akong gibiyaan tungod lagi sa kawadon, napugos ko pag abroad. Ang akong pag-abroad, amo yung kasabutan sa ako ang bana, kay para lang gyud matagaag kaugmaon ang among mga anak. Pero napakyas ang tanan. Tungod gihaluan man og dili ayo. So ingana ang nitabo sa akong kinabuhi while nagtrabaho ko sa laing nasod, ako nagbarog bilang papa, bilang mama. Nalayo man ko sa akong mga anak, mga igsoon ko. Akong giantos ang akong kamingaw para lang gyud akong masuportaran ang akong mga anak. Sakit man sa akong kinabuhi nga wala ko damha nga moabot jud to, kay ang dakong pagsalig nako sa akong bana walay halo nga hugaw negatibo, basta ang akong salig sa iya 100%. Pero miabot man sa punto nga nagbinuang siya. So miabot ko 16 years sa Saudi, pero every 2 years mauli ko bakasyon sa amua. So nganong nasyon ako ni mga igsoon, kay dili rasab ako ang naay ningani nga panghitabo as OFW. Nasayod ko daghang kayo nga naparehas nako nga nahog og broken family. Pero nga ako lang ika challenge sa inyo mga igsoon nga kung aduna man kitay mga kasinatian nga inaana nga nahitabo sa atong kinabuhi, dili lang jud ta mawalan sa paglaom. Kay sa tinuod lang katong paghitabo gyud sa ako ang bana nga nag-adto siya medyo nagbinuang, murag dili jud ko makadawat. Mabitaw miabot ko ang anang tuig nga 16 years kay dili ko gusto nga iniguli nako, murag dili pagid nako madawat. Pero wa ko'y laing gipangayo sa Ginoo mga igsoon ko sa Ginoo na inig-exit nako sa akong amo sa Saudi. Madawat na ko ang tanan ug dili na ko masakitan. Yes, gitubag sa Ginoo ang tanan. Nagkita mi sa akong bana expert na lang, maragula lang. Pero nga akong mga anak adunay mga sakit nga ilang na dawat o ilang na naramdaman sa ilahang papa. Po wala ko laing gitudlo sa akong mga anak. Kung unsa may problema namo sa inyong amahan, amo alang ni kay wala mo'y labot, wala ko nagatudlo sa akong mga anak na
dumtan nila ilang papa. Tinuod gagmay pa nang iyang uli ko, dagkon akong mga anak. May ni for good ko na nakoy apo. So mura ang gugma sa akong mga anak, mga igsoon ko. Murag lahi radyod ka nang magdako sila nga adunay inahan nga nag-ating Manila. Sakit sa ko ang buot nga moabot ang time bitaw na sorry ha, pero magud na tinuod good nga kanang na-experience nimo nga dako kay kapag salig sa imong bana na ing ana lang nahitabo kay kung makita pa lang nato nga ang umabot nga mga problema mga igsoon dili siguro ko mo abroad kay dili wala man ako gipangandoy sa akong kinabuhi nga mag-broken family me. Pero dalaygon ng Dios sa akong kinabuhi nga gitagaan ko niya og higayon na mubarog. Mao na karon nga isa ka igsoon nga nang-invite sa kuha kay ako solid man po ko katoliko kaniadto. Pero nag-i-invite ko sa ako ang friend na magsimba. Nga didto igsoon nakita nako kung unsa jud ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Dito nako nakita ang tanan, dito nako na feel ang tanan nga dili di ay ko dapat magbati kung nasakitan man ko sa personal na kong kinabuhi aduna pa jud labaw nga mahigugma sa ako ang kinabuhi nga mao itag-iya sa akong kinabuhi mao ang atong buhi nga Dios. So ako gining i-challenge sa inyo mga igsoon ko nga naa dinha sa laing nasud kung aduna mo mo'y mahitabo nga susama ka nako niini ayaw jud mo kanang mubalos ayaw jud mo paghatag og kanang manganti bitaw ta kanang moingon bitaw ta na ay kay ikaw ra ay nakamakahibalo ana bantay bitaw iniguli nako ako nasad ayaw ako mo advice kaninyo mga igsoon ko kay kung ato ng buhaton mas lalo mapalayo kita sa presensya sa Ginoo. Kaya ako dili ulaan sab ko maghukom sa akong bana nga inana siya. Kay kung nakasala man siya kaniadto kung naaman siya anak sa laing babae, dili man ako ang manubag kundi siya man ang mga tubang sa atong Ginoo. Dili po kumuhukom sa akong bana nga dili po siya maluwas kay wala po tay katungod nga muhukom sa atong isig ingon kay kita ani apa man sa kalibutan diba ang atong kinabuhi karon aduna pay kanang mo abot tag kanang level no kundi dagan kinang maabot kita sa finish line sa atong kinabuhi nga ma-align kita sa Ginoo. Dili na to haluan og kabuang ang atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios nga may nagdala kung giunsa kita pagbag-o. Mga igsoon ko nganong naka-sulti ko niini kung aduna mamoy nasinatian inana ayon niyo buhatan kay dili lalim na kanang makasala ta sa tubangan sa Ginoo. Kaya ako dako kay kong pasalamat sa atong buhi nga Dios kay ako nakasala man wala dili ko miingon nga wala ko'y sala dako pugog sala sa tubangan sa Dios dili na ko'y kaulaw mga igsoon ang akong pagkatao kaniadto raman to pero ako lang yun ni siyang i-share kay basin og naa po di Jesus sama perhas kanako nga nabuhat ni kaniadto akong isulti kaninyo mga igsoon ayaw yun na ipadayon kay ang tao kung gusto musulod og langit biyaan og talikdan jud nato ang sala kay gusto man jud ta makasulod sa bagong langit og bagong yuta nga maigisaad sa tuong Ginoong Hesukristo nan mga igsoon ko talikdan og biyaan jud nato ang mga sala nga maoy makapasuko sa atong Ginoo. So dalaygon ang Dios nga nagdala kanako kung asa ko gibag-o o giangkon nako ang tanan ng kong mga sala nakasala usab ko pero nagpasalamat ko sa Ginoo na sa akong pagpangamuyo sa akong gipangandoy sa akong kinabuhi Lord tabangi ko nga makalingkawas aning sa nga naa sa akong kinabuhi dili man karon dugay na sa panahon pero
bless ko. Kay nga naman, gitagahan ko naghigayon sa paghinulsol, sa pagbalik niya. Gitagahan ko naghigayon nga mintras buhi kapaging murag ana bitaw ang akong nadungog. Paningkamot bangon. Ayaw padala. Ing anang sala nga na ang imong giangkon karon. So grasya. Na-bless ko. Labi na gyud sa programa ang pulong mo kinabuhi ko, diha gyud ko na disiplina mga igsoon. Kay kung wala pa ni ang pulong mo kinabuhi ko, siguro miingon na pod ako ang mga anak nga mao lang gyapon si mama, wala na otro, no? Pero dalaygon ang Dios sa akong mga anak nga mao'y nagpa-encourage po sa ko ang mautro ko. Kay sa tunod lang mga igsoon, nagahi biya ko. Tungod sa akong mga nahitabo sa akong kinabuhi. Pero kung ang Ginoo na gani ang mamuhat sa atong kinabuhi mga igsoon, wala gyud imposible kaniya. Kaya gud niya baguhon ang tanan kung magpabago ka. Kung dili nimo tabangan ang imong kaugalingon, mahulog ang kawang ang tanan. Maski pag unsaon nato pagsunod sa pulong sa Dios, kung dili nato na siya ikinabuhi ang iyang mga pagtulunan, mahulog kawang ang tanan. So dili nato sayangan ang ato ang pagpangalagad, ang atong pagtuon sa pulong sa Dios nga mao'y maghatag natog kalig-on, maghatag natog kadasig, maghatag natog katakos sa pagsangyaw sa iyang pulong. Ato ka nang i-apply mga igsoon ko. Dili nato sayangan ang atong kinabuhi mintras aniya pa kita sa kalibutan. Adunay mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, ato lang na siyang iampo. Kay kung adunay pagsulay, man ginaingon kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo, adunay pagsulay moabot sa imong kinabuhi, mo na atong pangandaman. Diha nato masukod kung unsa gyud ang atong pagka matin-anon ngadto sa atong buhi nga Dios. So I hope na aduna mo'y nasabtan nga sa ako ang testimony sa akong kinabuhi, para gini sa akong mga kaubanan diha sa OFW na atong likayan nga dili kita makasala. Ampingan nato ang atong kaugalingon, dili ta magrelasyon ngadto sa uban, lalo na jud kay klaro man jud sa pulong sa Ginoo, mintras buhi pag imong bana, dili jud ka pwede makirelasyon sa uban. Tinamo na sa pulong sa Dios. Kung ang asawa usab dili pud pwede makarelasyon ngadto sa ubang lalaki. Kay wala man nagitugot sa Biblia, pero gitugot sa uban nga kasimbahanan. Kung lugay na daw sila nagbulag, pwede na sila ikasal. Pero kasal nga walay certificate. Declaration lang, ipakita lang sa kadaghanan nga sila gikasal, pero sa tubangan sa Dios wala sila'y panalangin. So dili nang nasundon mga igsoon. Ato ang respetuhon ug ato ang kahadlukan ang atong Ginoo nga maudyoy muluwas na sa ato ang kinabuhi. So dili na gyud nato og kahugawan ha mga igsoon ko sa Ginoo, ang ato ang kinabuhi, ang atong kaugalingon, ato jud ampingan nga waylaan atong alagaran, waylaan atong daygon ug himayaon ang atong buhi nga Dios lamang. So maalang kadto dalaygon ang Dios. Tungod sa gugma sa atong Ginoo, miabot ko dinhi sa Barangay Sardinia. First time na ako na mianhi dinhi, tungod kini sa gugma sa atong Ginoo. Kay kung dili kini tungod sa gugma sa akong Ginoo mga igsoon, siguro wala ko dinhi. Daghang kay mga discouragement. Nganong maadto man ka didto, ma'am? Nganong maadto man ka didto? Daghan kayo mo discourage, moadto ka didto makagasto jud kag dako. Daghang mawala nimo. Mga igsoon ko, wala sila kay balo. Kung ang Ginoo mo'y unahon sa imong kinabuhi, kung unsay imong gikinahanglan, siya gud ang magadugang. Asa ka na mabasa sa Matthew chapter 6 verse 33. Amen. Amen. Maugyud na kay maugyud na ang words na kabutang dito. Kung ang Ginoo may imong unahon, maski unsay imuhang pangayoon, siya ay magadugang ni ana.
So unsay man atong buhaton sa atong kinabuhi mga igsoon ko sa Ginoo. Kinahanglan ang Dios may atong unahon, dili ang atong unahon ang atong gipanginahanglan. Kay ang tanan mawala gyud, ang tanang butang walay katagbawan diri sa kalibutan. Pero ang atong Ginoong Dios may atong unahon sa atong kinabuhi, lunlon kalipay ang atuang matagamtaman. Amen. Amen. Dalay gud ang buhi nga Dios mga igsoon ko dinha ni Kristo. So akong ibalik kang Pastora Elsie para sa Okay, so sa Dios ang himaya, no? Dadungog na to ang testimonya sa kinabuhi sa atong igsoon si Ging. Salamat sa Ginoo bisan pa sa iyang mga naagian nga mga kalisdanan, pero tungod sa kamatinud-anon sa atong buhi nga Dios, iya kini nga nalampasan mga igsoon. Nasayod ko mga igsoon ang bawat usa kanaadto, no? Sa matag usa sa atong kinabuhi mga igsoon nagitay usab-usang mga istorya, mga challenges sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Pero kita tungod kay naa ang Dios buhi, no? Dili kita niya pasagdan atog yung malampasan ang tanan. Bisan unsa ka lisod, no? Kaguol man, maka stress man, pero kung atog yung paminawon ang pulong sa Ginoo, atong itisok sa atong kasing-kasing ug unahon na nga ang Ginoo maayo, dili ta niya pasagdan, basta magpadayon kita sa pagbuhat og maayo sa atong isikataw. Bisan pasakitan kita, no? Bisan pasakitan kita magapailob tungod kay mao kani giingon ni sa atong Panginoon, no, sa atong Dios, na bisan na siya ay pinakamodelo, no, sa tanan, no, mapaubsanon ang atong Ginoo. Kita sumusunod sa atong Ginoo, kita usab magpaubsanon. Nasayad ko nga ang bawat usa sa atong kinabuhi na ay testimonya. So ako usab ay dako pong testimonya sa akong kinabuhi sa mga nakaila kanako, sa mga kaubanan ko sa Cavite, sa Imus Cavite. Sa akong istorya, sa akong kinabuhi present, kung istorya tag testimony mga igsoon, purag mabuntagan ta tungod kay daghan kaayong mga sitwasyon nga kinahanglan natong ipagpasalamat sa Ginoo nga nalampasan nato. So mopili ra po ko mga igsoon nag-share sa inyong testimony present time sa ako pong pagka-diagnose ng cancer. Mga igsoon, tinuod ka na, ako ay na-diagnose po ako ng cancer year 2023, 2024. 2 beses po ako na-opera. Nag-treatment din. Tanan mga igsoon sa mga nakaagi o mga treatment ka ng cancer, no? Di man ginabasta-basta mga igsoon nga sakit. Pero kita kay naatay Ginoo, no? Sa iya walang imposible, no? Tinuod mga igsoon kalibutan na di man ko nato kalikayan kay naaman tay ning kalibutan na mga challenge sa atong kinabuhi, sa atong pagtuo, no? Importante lang lig-on kita. So salamat sa Ginoo kay maayo gud siya, kay og di siya maayo mga igsoon, wala ko ining harapan sa inyo, wala ako ni ining inyong atubangan karon mga igsoon, no? Tungod sa kamaayo sa atong Ginoo, giklaim na ko ang kaayuhan og naabot gi ko ining lugar og nakita kita tarpulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Dios, no, sa maong programa ang Ginoo magauban kanatong tanan, maga-bless kanunay ang iyang pulong kanunay nga magamaymay sa atong kinabuhi, no? Dako kita pasalamat sa Ginoo sis. Amen. No? Yes. Tinuod gina kay bisan sa atong mga follower, nasayod ko sa mga listener nga bisan nagkalain-lain man ang atong mga kaagi sa atong kinabuhi, no? Pero ang pinakadakong masabta nato nga naa ang gugma sa Ginoo. Amen. Gugma sa Ginoo nga walay paglubad na atay panahon nga magkulang ta, no? Makasala ta. Pero kung kita mangayo og pasaylo kaniya, God is faithful. Amen. Matinud-anon siya aron kita pasayloon og iyang tabangan. Yes, Lord. No? Amen. Base sa kaagi ni sis, di ba? Dili gyud basta-basta dili lalim, no? Adto siya abroad.
Pero salamat sa Dios ani asya karon buhing testimony sa kamaayo sa atong buhi nga Dios. No? So salamat sa Ginoo, no? Sa mga nagreeting pa diri nagpadala sa atong programa, unya nato tagaag pagtagad adto sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Welcome kuusab ang akong mga kaigsuonan diha sa Cavite, no? Kumusta ang tanan diha? Kanila Pastor Nat, Pastor Omer, sa mga kasamahan diha sa pananampalataya Imos Cavite. Sa mga sister in Christ, salamat sa kinabuhi, no, na gihatag sa atong Ginoo paglaom, no, sis, tungod gina sa dakong gugma sa atong Ginoo. Amen. Tungod sa gugma sa Ginoo nga ani kami karon sa inyong atubangan. Tungod kini sa pagkadako sa iyang gugma. Kaya ang gugma sa atong Ginoo dili gamay mga igsoon ko kun dili dako. Dili na to ikakumpara ang atong Ginoo kay siya la ang Dios nga mao itagias tanan. Siya ang hari sa nang hari ug walay makalabaw kaniya. Mao gani atong isentro sa atong kasing-kasing mga igsoon ko sa Ginoo nga kinahanglan sa atong pagpangalagad magtibabaw jud ang gugma. Kay kung walay gugma di gyud ta maabot ding dapita. Amen. Pastora. Tinuod gina. So salamat sa gugma gyud sa Ginoo magunay importante, no, sa atong kinabuhi. Masayod kita, no, nga ang pagkigugma sa Ginoo labing dako sa tanan, bililhon sa tanan mga igsoon. Yes. Okay? So padayon ta sis. Sige, pastora, padayon ta. Okay, so welcome muli Luzon, Visayas at Mindanao. So kung naatay mga Biblia diha, mga igsoon, no? Atong i-open ang atong Biblia. Kini ay nagtitle mga igsoon gugma. Ganiha lang tungod sa gugma sa Ginoo na atay ang dapita, no? Amen. Bisan sa mga sitwasyon sa atong naagian nga kalisod, bisan unsa mga challenges tungod kay sa gugma sa Ginoo sa pagluwas diri kanato. Buhing testimony ani kami sa inyong atubangan tungod kana sa gugma sa Ginoo. So salamat sa matag usa, no, nga nagsunod sa atong programa karon. Sa dili pa nato pagabuksan ang pulong sa Ginoo, sandali muna tayong manalangin. Manalangin ta. Ama naming Dios na makapangyarihan, Dios nga nagbuhat ug nagmando, nagbuhat sa langit ug sa yuta. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat Ama dahil napakabuti mo. Tungod sa imong dakong gugma kanamo ani kami karon og amo kini nga giisip nga dakong pagpasalamat at tubangan kanimo. Salamat sa imong mga pulong nga among madungog, among maambit sa matuusa kanamo. Og bisan pa Ginoo sa mga listener, sa mga followers, sa pulong mo kinabuhi ko. Sa matag usab Ginoo nga nakinahanglan o Dios, bisan pa sa mga mayroong nairamdaman, mayroong sakit, bisan pa katong mag-andir ko og operasyon, amo kining ilapit kanimo amahan nga ikaw Ginoo magauna ka magaayo ug magahingpit sa ilang mga lawas. Ikaw ang Dios nga buhi, ikaw ang Dios nga labaw sa tanan. Dili namo kaya, may mga panahon nga di namo kaya, pero kanimo ang tanan walay imposible. Kami musalig kanimo Ama, bisan pa sa matag usa na kinahanglan na mga hiling at mga ginahanglan, bisan unsa mga kinahanglan, ito may finances, ito man ay family restoration. O Dios, dinadalangin namo ang tanan na ikaw magatubag sa ilang mga gikinahanglan ugad. Ikaw ang Dios, ikaw ang may plano sa among kinabuhi. Padayon kami magsalig kanimo. Padayon kami
nga magatawag kanimo ug magasurrender sa among kinabuhi. Na may mga kahuyangon, na may kakulangon, kami imo pa pasayloon. Kanunay mo kaming iparimain sa imong mga pulong. Ginoo, salamat sa imong kaayo ining dapit sa kagabhion. Ang tanan amo kining gi-declare, amo kining gisaka, paambit og gitugyan diha kanimo ang tanan sa among pangalan na among tagapagligtas na si Jesus. Amen. Amen. Okay, so ang atong oras ron ay 8:32. So, mga igsoon, nasaid kita nga ang Ginoo unang nahigugma kanato. Di ba, sister? Ang Ginoo mo ay unang nahigugma Amen. kanato. Maog yun. Ang Ginoo din mo ay una nahigugma kanato. Kay kung wala pa siya nahigugma kanato, giyon sa man pagpadala ang iyang bugtong anak, nagpalansang sa krus, tungod og alang kanatong tanan. Kay kita makasala man. So nag-antos jud ang ang Ginoong Kristo. Nagpalansang para lang kita maluwas. So maog yun na pinaka-importante sa tanan nga ato yung kuptan ang gugma sa Ginoo. Mabasa kini sa John 3:16. No? John Tungod 3:16. sa dako gugma sa atong Dios, gipadala niya ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsoon, refer kanin natong mga tao, no? Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak para kanato, no? Ang tanan nga motuo o sunod kaniya, no, na ay kaluwasan. No, amen. So salamat sa atong buhi nga Dios. Ug ang gugma, no, mao gini dakong sugo, no? Dakong sugo sa atong Dios sa matag usa kanato, no? Matud pa sa Mateo 22:37 to 40, no? Unsa may ingon diha ni Jesus mismo, no? Niingon siya, higugmaa ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong huna-huna, o sa tibuok mong kalag. Ug ang ikaduha, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Amen. Kung mag-istorya ta gugma, mga igsuon, no? Sa tingin nimo, sis, unsa may definition nimo sa gugma? Sa imong experience. Sa akong experience sa gugma, murag dili di ko makaulay makalabaw sa gugma sa Ginoo. Kay kung ato ang hisgutan ang gugmang tawanon sa tao, adto na may paglubad ang gugma sa tao. Pero ang gugma sa Dios walay paglubad, mga igsoon ko sa Ginoo. Mao gyud nay akong ikasulti nga ang gugma sa Dios mao'y pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kay niya kung magatutok ta sa gugmang tawhanon diri sa kalibutan, mga igsoon ko, kinahanglan dili ta magkumpiyansa. Kay sa atong pagkumpiyansa, daghan jud ang mahayagom sa dili mga maayo. So aton nang bantayan, mga igsoon ko, sa dinha nga kanang nagpatuo nga nahigugma, bantay-bantay mo. Susiha sa mga igsoon kung ginuod bagud na siya nahigugma nimo. Basin daghan na ta manghilak. So, kani adto ra ha. Karon ako, mga igsoon, ang akong hilak dili hilak sa tao kong akong wa ako'y laing hilakan kundi ang atong Ginoo lamang. Kung adon ako'y problema, maatura ko sa akong kwarto. Siya lang akong istoryahon. Lord, mani ako, Lord. Kana lang jud igsoon nga maguni ato ang paningkamutan sa atong kinabuhi. Nga ato jud i-apply sa atong kinabuhi. Way lain natong isentro sa ato ang kaugalingon, sa atong kasing-kasing, kundi ang Ginoo lamang. Maura jud na ang pinaka-importante, mga igsoon ko. Dili jud ta magpadalaan ng mga gugmang dili tinuod, ha. Malang jud na ako ang ipahimangno dinyo. Kay daghan na kaayo karon hitabo kanang nagpadala sa gugma nga dili tinuod. No? Madala lang sa gugma diha sa chat, sa message, sa messages, pastora.
Daghang kay diha nahitabo, ilabi na gayud sa mga teenager karon. Nagkaila, nagkahigugmaay lang, wala pa nagkita ay. Through Facebook lang. Manay atong bantayan karon mga igsoon para dili na mahitabo sa inyo ha, ilabi na gayud sa inyong mga anak din ha. Nga nag-eskwela pa. Nga kanunay nato i-monitor ang atong mga anak. Nga dili sila masalaab. Kinanglan ato silang kanay iampo nga mahalikay sa dili mga maayo. Watay laing itudlo kanila kundi ang mga pagtulunan sa Ginoo. So nindot kay mga igsoon nga atong mga anak nga magdako sa pulong sa Dios. Ato yun na siyang una ato yun ipakita ang atong gugma nga to sa atong mga anak. Kay kung oras ilan nang makita kanato mao po na ilahang sundon. So dili jud ang yun pinaka-importante pastora no? Amen. Ang gugma sa Dios. Nindot kayo mga igsoon kung mao gyud na ato ang isentro. Kay ako lang kay kung wala na ko gihang yun Lord. Puyo ka sa akong kasing-kasing. Nga ikaw ra gyud diri sa akong kasing-kasing Lord. Kay kung dili ka muhangyo, kung dili ka magampo, muduol ka si Ginoo ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing nga lahi man ang imong ginahuna din ha. Lahi man imong gigugma, lahi man imong gisentro sa imong kinabuhi. So ato yun ipatigbabaw ang gugma sa Dios mga igsoon. Mao ni atong among topic karon ni Pastora Elsie. Amay tungod jud sa gugma sa Ginoo. Ang gugma nga gikan sa Ginoo mga igsoon unconditional. Diba? Ang gugma nga unconditional mga igsoon kani nga giingon nga gugma nga bisan og wala kay ikahatag gihigugma gihapon nimo siya. Amen. Bisag unsa ang iyang weaknesses no sa kinabuhi no ay magpabilin ka nga imo siyang higugmaon. Ang gugma sister sacrifice no? Sacrifice. Ang tinuod nga gugma na ay sakripisyo. Yes. Di ba ang atong Panginoong Hesus no namatay sa cross ng Kalbaryo kana tungod sa dakong gugma diri kanato sacrifice no? Pero bantayan na mo na giingon ni Sister Jing sa mga naglove diha mga teenager diha nga naagian naman yun ni Sister Jing ang pagka-teenager no ang pagkahulog sa gugma kay nagkaasawa man siya na sa mga anak salamat sa Dios. So iyang mga yung advice sa matag usa labi na sa mga binatag dalaga diha nga kinahanglan gikan sa Ginoo kana ang tinuod mga igsoon unahon nato paghigugma ang Ginoo. Di ba? Kay unahon nato paghigugma ang Ginoo mga igsoon ihatag niya ang naa o unsa man kinahanglan nato, di ba? Amen. No? So nindot ang gugma nga gikan sa Ginoo. Yes. So mga binatag dalaga diha naamang yun ng kay kita gyud tugang gitagana naman kita nga naa gitay partner ining kalibutan na no sama ni Adan ug ni Iba no the creation of God no naa gyud ay partner pero ang the best ana sa mga para dili ta magkalisod-lisod dili ta masayop no atong unahon paghigugma ang Ginoo no unahon nato paghigugma ang Ginoo mga binata mga dalaga unahon nato paghigugma ang Ginoo. Amen. O atong iampo ang atong mahimong kapikas sa kinabuhi. Yes. No? Aron malikayan no ang unsa mang mga sequences sa panahon sa kaminion. Kay di bigid basta-basta mga igsuon ang pagsulod sa kaminion. No? Nasayro na namo na experience na namo na ni Sis Jing. Pero dahil sa grasya sa Ginoo ay amo upod nga na-recover ang tanan tungod po sa grasya sa Ginoo sa gugma sa Ginoo. Amen. So nasaid kita nga ang gugma unsa man ang gugma sis di ba ang gugma mapailubon mapaubsanon maaghop Maaghop. no? Dili madinungtanon dili tigpanghambog no dili siya kumbaga dili siya happy dili siya masaya Dili. sa dautan no
kundili naghigugma siya sa kamatuoran. Mao nay tinuod nga gugma, mga igsoon. So kung naana sa atong kinabuhi, no? Sa atong kinabuhi na naatang pagpaubsanon, pagkaaghop, no? Bisan og singkahan ta, Pailob lang. Pailob ra gyud, no? Tungod kay mao ginay gitudlo nga tinuod nga higugma, no? Muna giingon bitaw nga kung gihigugma nimo ang imong kaugalingon, di ba? Utos, ikaduhang utos na sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang utos, higugma ang imong isikataw sa mas imong kaugalingon. Kung gigugma nato ang atong isikataw, no? Kung di nato kayang sakitan, di nato kayang tamas-tamasan, di nato kayang ichismis, di ba? Uso na aron mga chismis, no? Dili na maayo kay dili na tinuod nga gugma, no? Dili kahimutan sa Ginoo ang mga inana. So mao na atong likayan, mga igsoon, no? Kita nahigugma ta sa Ginoo tungod sa siya ang naghigugma kanato. Atong isulob ang gugma nga gikan sa Ginoo. Og dili buta baka pasakit sa atong isikataw. Kay sa diha nga mo istorya ta og sakit sa atong isikataw, una ang atong kaagalingon gyud masakitan, no? Kay niingon man ang Dios na higugma ang imong isikataw sa imong kaugalingon. No, ang atong kaugalingon, mga igsoon, di ba, atong pagwapahan, pagwapuhan, no, bistihan, pakaunon, no, ato ginang atimanon. So kung mubasita ni ana, no, atimanon usab nato ang atong isikataw. Amen. No? Tanan nga maayong buhat, tanan nga maayong baga ugali batasan ato nang mabuhat ato na sa isikatawo, no? Kay magpasakita sa atong isikatawo, kita may unang masakitan, no? Kay tinuod ka na pareho man tang naagi natay mga damdamin, no? Pero tungod kay utos sa Ginoo, kapag mando sa Ginoo, mga igsoon, no? Dili wala tay ikabalibad. Dili kita pwedeng magbalibad. Tinuod yun na. Kay Ginoo guna mao tag-iya sa atong kinabuhi, mao nagbuhat, no? Nining kalibutan wala siya, mga igsoon, wa pud ta ini. Di ta makita nawong tunawong, mga igsoon. No, di nato ma-experience unsa di ay kanindot ang kalibutan, no? Mga kanang mga tanawin, no? Mga padanawon. Nung niadtong usang adlaw dito ta sa Mualbual, Malabuyok, nakita na mo, mga igsoon, ang nindot kayong dagat, no? Tinaw kayo, no? Makahuna-huna ta ka nindot gyud sa kreasyon ng Dios, no? Unya kita usab, kita biya gibuhat biya ta nga special, no? Di ba? Special ta sa atong kinabuhi. Mo na nga mga igsoon, istira gyud ta, no? Mag-stay ta doon sa gugma sa Ginoo. Kay kung ato kaning mabuhat, no? Naa sa atong kinabuhi, tinuod kitang tinun-an sa Ginoo, di ba? Amen. Amen. Tinuod nga tinun-an sa Ginoo. Salamat sa Dios, no? Og di ba mabasa na sa 1 Corinthians, no? 1 Corinthians 13:13, no? 13:13 Oh, or 13:13. 13:13. Unsa man na sulat ato sis sa 1 Corinthians, 13:13. no? Niingon diri, no? Magpabilin ang tulo, ang pagtuo, paglaom og ang gugma, no? Naa kay pagtuo sa Ginoo, naa kay paglaom tungod sa gibuhat sa Ginoo, no? O ang pinakadakila, no? Pinakadako, no? Mao ang gugma. Tinuod ka na, mga igsoon. Kay og magbuhat tag walay gugma, mga igsoon, dili maayo. Unya nasaid ang Ginoo sa atong hunanog kasing-kasing, no? Matinud-anon siya, nakita kung sa atong sulod, di ba? Na dili pud ta gyud ka dili ta ka deny sa atong buhi nga Dios, no? So kung magbuhat tag kauban ang paghigugma, no?
malipayon ta mga igsoon. Yes. Malipayon ta nya andam buta mo paubos, andaw ta mo lahutay. Amen. Mulahutay kay maumanay pulong paghigugma. Mulahutay ta, musakripisyo ta. Muna nga og sa atong mga kaigsuonan, no? Na atong mga payong magpadayon gyud sa paghigugma. Sa Diyos. Sa Dios. Unang-una sa Ginoo. Amen. Kay Magpinaka-importante. Ang gugma mo ganay atong isentro kanunay sa atong kinabuhi mga igsoon. Kay dili na to maangkon kanunay kita mosangpit nga Lord papuno no pun ako si mong balaang espiritu nya sige tagsangpit inana pero wala pod nato gi silang tagbangayo papuno nya mapun papuno sa balang espiritu kauman magbuhat na pog dili maayo unsan pagpapuno sa balang espiritu mga igsoon kung kanunay man ta magbuhat og dili maayo. Kaya ang bunga sa balang espiritu mabasa man na dinha sa Galatian chapter 5 20-23. Ang una mao ang number 1 ang love, no, gugma. So ang kanang siyam nga atong mabasa diha sa Galatian siguro nasayod mo ni anak mga igsoon mamagyud ng bunga sa balang espiritu. Pero kung wala mo ni anak, kung wala kita ni anak nga nang siyam nga bunga sa balang espiritu, klaro kayo nga dili gyud nato matuis ang pulong sa Dios, dili gyud kita makasulod sa iyang gisaad nga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Diba, Pastora? Amen. Kay ang makasulod lang sa gisaad sa atong buhi nga Dios, ang bag-ong langit ug bag-ong yuta, katong lang mga putli ug walay bahid, tong tagpagabalaan kay ang atong Dios balaan man. So kung nangandoy kita nga makasulod ni ana, ato jud kuptan ang pulong sa Dios. Kanang nahisulat sa balaang kasulatan nga kanang kanunay ta mosangpit nga Lord, pun ako sa imong balaang espiritu. Magpapuno ta mga igsoon. So sa atong pagpapuno, magsige matagtawag sa balaang espiritu, kinanglan ato yun nang gamiton. Ug ato kanang ipakita ug ato mismo makita sa tong kaugalingon na naambit na gid nako ang kinaiya nga sama ni Kristo. Kay useless man kung miingon ta mosunod ta sa ato ang Ginoong Hesukristo pero ang atong kinaiya wala man pud na mao. Wala na haom sa kinaiya ni Jesus. So atong paningkamutan mga igsuon ko na kung unsa mang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo atong sundon. Kay nangandoy man pagkaluwasan. So kanangandoy man tagkalawasan mga igsoon ko, kinanglan ato yun ang mabatunan ug ato yung puy-an ang iyang pulong. Kay sa atong pagpuyo na ano ug atong ikinabuhi ang iyang mga pagtulon-an ni sa ato ang Ginoong Hesukristo, dili jud ta maluya. Dili jud ta magpadala maski unsa pa dihang mga bagyo mo abot unsa pa diha mga pasturang mo abot dinha sa tong kinabuhi mga pagsulay dili na jud na siya maka patumba kanato kay nganuman napuno na kita sa balang espiritu. Mao gyud na atong kanunayon mga igsoon nga dili na to sayangan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili lang kutob sa pagpaminaw, dili lang kutob sa pagbasa, kundi ato gyud kayong tun-an. Kay naabi na sa Hosea 1:8. Di ba, Pastora? Adlaw ug gabi tun-an ang iyang pulong. Arong masunod ang tanan nga nakasulat. O ang atong kinabuhi mahimong tagumpay. Magmauswagon. So ato lang pasensyahan si Pastora Elsie kay sa iyang kadugay na puyo sa Manila medyo nahirapan sa tumang kalisod ang atong igsoon nga nagbuyo sa Cavite mga igsoon ko. Ato lang siyang pasensyahan nga medyo mahaloan og Tagalog ang iyang istorya ang naman pug ko diri tig tubag tig kuan sa iyaha. Ato lang siyang sabton nga akong siyang giingnan magtagalog na lang ka Pastora para dili jud matuloy-tuloy ang imong istorya. Hallelujah, no? Purihin ang Ginoo, no? Sa atong kinabuhi. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. No mo hinungdan gyud kaayo, mahinungdanon gyud kaayo ang gugma no sa atong Ginoo. Ug ang iyagyon nga pulong, no?
Matud pa sa iyong pulong sa Mateo 24 verse 35, no? Ang langit ug ang lupa na ay kinutuban, pero ang iyang pulong ay wa guni kinutuban hangtod sa hangtod gini. Ug ang iyang pulong mao gyud maghatag kanato og kabag-uhan, di ba? Amen. Ato ning tun-an ug ato ning ikinabuhi. O kani maoy panahon nga ang Ginoo mahimuot sa atong kinabuhi, kay kinahanglan man gyud makita sa atong kinabuhi ang pag-apply sa kabag-uhan, no? Kay kita gud mga igsuon tinuod giluwas na ta sa Ginoo, kita giluwas sa grasya niya, pero kinahanglan nga ato pong paglaktan ang atong kaluwasan. Sa una to lakat sa kaluwasan mga igsoon, adlaw-adlaw atong ikinabuhi ang iyang mga pulong. Amen. Atong ikinabuhi atong sa una-una nato sa atong kasing-kasing, sa atong mga plano, kanunay ta magadepende sa atong Ginoo, no? Paano unsa ang pamaagi nga tamang kabadepende mga igsuon, kinahanglan magbabad ta sa presensya sa Dios. Amen. Kini ang pamaagi niini sa pag-ampo ra gyud. Yes. No? Hallelujah. Diba? Ang pinaka-importante sis pag-ampo. Kay ang pag-ampo mga igsuon, diha man guna makipag-istorya ta sa Ginoo. Yes. No? Ang pag-ampo mao nay kumbaga communication nato sa Ginoo. Muna nga kinahanglan nga dili gyud ta mawala sa mga pag-ampo. Amen. No? Kay ug di po ta mo sangpit mo tawag sa Ginoo na ay panahon nga mulayo kita. Experience kina nako sis nga og magkulang ko sa pag-ampo ay malayo kita sa Ginoo. Yes, sinuod yun na. O naa ang Ginoo, naa tanan, naara siya, no? Naaragi siya, naara siya, pero kinahanglan tang nga musangpit kani. Amen. No? Kani maoy pamatuod nga naatay pagbuhat, no? Di ba? Ingon si Apostol Santiago na ang inyong pagtuog walay buhat, patay. No? Maubitaw nga nagitay panahon sa pulong Ginoo, nagitay panahon sa pagsimba, no? Sa usa ka semana sis. Di ba? Gibuhat sa Dios ang kalibutan, no? No? O ang tanang mga butang in 6 days. 7 days, no? 7 days. Naglaan siya para sa iyang pag 7 days, 1 day lang ang pagka-Domingo. Pinaka-special day ang Domingo. Oh, okay. Kanang naagi siya gigahin bang adlaw para sa iyang gipasalamatan ang tanan na iyang gibuhat mo. Kita nga naputay pagahin mga igsoon, no? Gitagaan tag unom ka adlaw nga manginabuhi ba mangitag panginabuhian, pero naagi usa ka adlaw pun para sa Ginoo, no? Mao na nga naatay panimbahon sa atong buhi nga Dios. Okay, Kung may pinaka-special day kay masin sa kalendar makita man gyud nga adlong Domingo wa gyud na mahitabo na mahimong blow. Pula gyud na. So atong ang pagsabot niya na kana mao gyud nay adlaw para sa atong buhi nga Dios nga gahinon nato siya oras pagsimba o pagdaig kaniya. Pero mas pag gitagaan tag-unom ka adlaw kawaton lang gihapon ang para sa Ginoo, no? Bro daghan na siguro ta ana. I hope na dili na ta daghan. Walaon nato na mga igsoon nga nang unya lang ko masimba unahon sa akong pamalingke. O kaya sunod na lang Domingo no ko masimba. No, dili ana mga igsoon ha kay kinanglan karong atong kinabuhi karon murag wala na dyoy nalilong kanato. No, samok na kayo. Ato lang hiskutan sa bahin sa politika. Kinanglan ato po na silang iampo mga igsoon ko. Nagasamok na. Mao na no, mao na giingon sis nga og gigugma nato ang Ginoo, unahon nato siya, no?
Diba sa Mateo 6 mo man na imong verse Mateo 6:33. Mateo 6:33. Naunahon na to pagpangita ang gingharian sa Sa langit. Diyos. O pag kinabuhi no sa iyang kabubuton ug ang tanang mga butang igadugang na nabanggit ni sis nga usahay utangon nato ang panahon sa Ginoo para sa busy datong mga Busy. paninahanglan mamalingke o unsa pa manglaba dili na lang musimba pero mga igsuon bilang kita gigugma sa Ginoo nya gitagaan tag kaluwasan no ato ginanga gahinan ang Ginoo no kay ang gugma sakripisyo man Tinuod jud na ang gugma Sakripisyo. ang gugma jud sakripisyo na agoy buhat naajoy buhat kay dili lang gud ta kutob sa pagtuo mga igsuon kay mag-unsa man atong pagtuo kung wala pay buhat kaya nga ato biya ang ato biyang binuhatan mao ba gyud nay mo tug-an sa tubangan sa Dios kung unsa yung ato mga binuhatan diri sa kalibutan aduna man gyud tay libro sa kinabuhi pastora di ba so diha makita ang atong mga binuhatan libro sa buhat libro sa buhat. So, dili lang ingon nga diha lang kutob sa patuo, mituo ka ni Kristo, nga bugtong manluluwas pa wala po kay buhat. Patay ang pagtuo mga igsuon pag walay buhat. sa paghibalag nato sa atong buhi nga Dios matag-usa man ta mo hibalag no mo hibalag sa atong buhi nga Dios sa katapusan iya manggong buksan ang Book of Life no kung makuha nato ngang Book of Life maunay masulat kung masulat ang atong pangalan dito ikaduha Book of Work no atong mga gawa ining kalibutan na no kung kita ba ay karapat dapat ng makaadto sa langit no ang tinuod mga igsoon nasaid man kita ang langit no banal no banal Balaan. mao balaan balaan mao nga kita kinahanglan usab na ining kalibutan na naagi tay pagbalaan naaman tay kahuyangon pero ang Ginoo maga tabang kanato no Amen. kay naaman ang iyang naaman iyang salita naaman ang iyang word naapod ang banal na espiritu no so dili na excuse nga magpaulit-ulit ta og sala no magbalik-balik ta Balik-balik. sa pagbuhat og dili maayo sa kabubuton sa Ginoo kay kuan man naaman ang iyang pulong na ang banal na espiritu nga mo'y magdikta sa atong magkinabuhi nga uyon sa iyang kabubuton no so kung nasayd na kita nga dili maayo nga buhat ay ato na gunang likayan Amen. munay mo ingon mo sis na naagi tay pagdisiplina Sa atong bilang na ta Kristohanon no bilang Kristohanon. bilang Kristohanon naatay pagdisiplina sa atong kaugalingon no kinahanglan gina mga igsuon nga ato ginang mabantayan sa atong kinabuhi Amen. no kay ug wa po tay disiplina mga igsuon delikado no delikado. bisan sa atong physical gani wa tay disiplina mga igsuon magsakit man gid ta no magsakit gid ta mao nga naagi tay pagdisiplina how come ang spiritual na buhay no spiritual na baga mao nay panghabang buhay nato no adto ta mo puyo sa iyang gingharian no mas atong disiplina nga atong kaugalingon no og padayo na to og mangayo tagtabang no sa atong Dios sa pamaagi sa mga pag-ampo no mo bitaw nga si Jesus sige ginag-encourage sa iyang mga alagad no mga tinunan nga magampo kay ang atong lawas God luya no bisan ang atong espiritu no aptik pero ang atong lawas luya mao nga kinahanglan nga magampo ta no magampo ta aron ang physical ug spiritual no ay naay kahimsog tungod sa pulong sa Ginoo. Amen. Unya na pud tay pagdisiplina. Sa physical, Self-discipline. unsa may disiplina sa physical. Mopahuway ka og maayong
tamang oras, no, tamang oras. Pakauno nimo ang imong pisikal, no, nga sa mga pagkaon nga healthy food. Mauusab ang atong spiritual mga igsoon. Unsa may pagkaon sa spiritual sis, di ba ang pulong sa Ginoo? Yes, amen. Unya og ang atong spiritual life busog sa pulong sa Ginoo mga igsoon tinuod malikayan nato ang pagpakasala. Amen. Kalibutan na. Ganang pagpakasala nga maumanay maka dut-dut nato sa kalautan, di ba sis? Amen. Tinuod jud na. Ang mga kanang kadautan nga mga buhat di gina mo sangput og maayo mga igsoon. Mao nga sa atong kinabuhing Kristiyano mga igsoon, no, kinahanglan gyud nga ana agita magasubay sa light of God, no, kaliwanagan sa atong Panginoong Hesus. Pagsunod sa iyang mga turo sis, no? Mga pagtulunan. Mga pagtulunan, no? Ato nang pagasundon, atong pagabuhaton, no? Apply nato sa atong kaugalingon, no? Kanang, di ba, nakisgutag gugma, mo na itong topic, no? Abi ninyo ang gugma god, no? Og muhisgutag gugma, walay kasamang hakadlok ang gugma, no? No, ang gugma walay kasamang handlok, no? Mo na tinuod nga gugma. Ang gugmang walay halong bakak. Kanang andam siya mo sakripisyo Andam sakripisyo para sa iyang hidigugma. Kay mao piya ang modelo nato si Jesus. Namatay siya sa cross tungod man gina sa dakong gugma diri kanato. Amen. Kay di man jud siya mo kumbaga iyan ang gibuhat kay aron kita nga maluwas, no. Kuan ba tungod sa atong pagkamakasala, no, malinisan ta sa atong mga kasalanan. So gibuhat na sa Dios, no, gibuhat na sa atong Ginoo. It is done. So ang ato lang mga igsuon, no, atong i-apply, no, atong ikinabuhi ang iyang pagluwas kanato di nato sayangon, no, samtang kinabuhatin kalibutan na mga igsuon, samtang gitagaan patag panahon ning kalibutan na, no, magpadayon ta sa paglakaw sa tinuod nga gugma sa may kausbaanan sa atong kinabuhi. Hallelujah talaga. Unay gingon nga the old has gone, the new has come. Ang dati natong mga gawi, mga dati nating mga buhay, dati natong mga buhat nga atong mga binuhatan kaniadto, mga daan natong kinabuhi ba? Mga daan natong kinabuhi. Noong na-encounter nato si Jesus, naanay gikabaguhan. Amen. No, amen. Mga igsoon, experience ba nato na mga igsoon? Noong kaniadto, di ba sis, ako kaniadto sis, di ko magpa periog kuan ng kanang pangalan nito sis? Kanang prinsipyo. Kumbaga makaingon ko nga naa ang akong pagpataas, no. Pero grasya sa Ginoo nung na-encounter nako ang Dios ug ang kanyang pulong, mga igsuon, naa na ang pagpapaubos. Magpaubos ta kanunay, mula hutay kanunay, no. Mao gina importante mga igsuon, no. Kay diha giluwas ta sa pagpaubos, no. Si Jesus, no, ay makapangyarihan pero iyang gitagaan gyud nga baga iyang gihatag ang iyang kinabuhi para kanato. Para kanato magsaper mamatay sa cross para mahugasan ta tungod sa gugma. Kana. Hallelujah. Okay, so ang atong oras ay 9 PM na. So Lucky Me Shrimp Tonkotsu. manamilit na ta sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko kay gabi na. So okay, so isa pa mga ikudik pasensya sa ubang mga message nga wala nato mabasa, no, daghan mga nagpadalag message wa po nato mabasa. So siguro sa next time na lang. Ang atong oras ay 9 na ng gabi. So panahon na upang kita pod ay
pahulay, no? So welcome di ay ang tanan. Ilabay na mga igsoon akong pahibalo nga naatay Thanksgiving diri sa lugar ng sis Kalugtugan, Sardinia, Cebu. Ang mayroon tang gawain, mayroon tang Thanksgiving, no? Maganap sa March 7, no? March 7, Thanksgiving po, diri sa lugar ng Kalugtugan, Sardinia, Cebu. Tapos pag gabi ay crusade. So welcome ang lahat, ang mga naadiri dool ra diri sa Cebu, dool ra diri sa lugar na Sardinia. Welcome ang tanan sa atong Thanksgiving March 7 at sa crusade natin pagkagabi. So salamat sa Dios, ang Ginoo magauban, magapanalangin kanatong tanan. So agig pagtapos mga igsoon, kita ay magampo. Ama namin Diyos na makapangyarihan, Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug tag-iya sa among kinabuhi. O Diyos, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong mga pulong nga mao'y kanunay nagmando ug nagpahimangno sa among matag usas kinabuhi, Ginoo. Nga kanunay kaming steady sa imong paghigugma kanamo. Salamat o Dios nga tungod sa imong dakong gugma kanamo, imo kaming giluwas ug karon mga Ginoo ay among ikinabuhi ang imong gugma. Tabangi kami sa among kinabuhi sa matag usa o Dios, nang among kinabuhi ay maisubay kini sa imong kabubuton. Ginoo, akong gidala sa mga pag-ampo karon ang matag usa sa mga listener, sa mga follower, sa pulong mo kinabuhi ko. Sa matag usa nga nagkinahanglan og mga healing physically, emotionally, spiritually. O Dios, ikaw na sayod sa matag usa sa ilang kinabuhi. Ikaw magahatag, ikaw mga panalangin, unsa man ang ilang mga paghangyo kanimo, Ginoo. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong gingharian, o Dios. Salamat sa ikaw mag-uban sa matag usa kanamo sa among pagpahulay ini nga dapit sa kagabhion, Ginoo. Ibanan mo kami sa among pagpahulay. Ang imong gahom ug ang imong ug sa umabot nga adlaw sa among kinabuhi. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Maayong gabi muli, no? Maayong gabi kanatong tanan. So salamat sa tanan o daghang salamat sa nag-greet kay Pastor Gideon Candelario sa iyang birthday karon na 42 years old. Salamat sa Dios sa kamaayo gyud sa matag usa sa atong kinabuhi. God bless. Bye-bye. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Iha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
puso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,